Size doesn't matter. Kanya pagtanaw ni mo, uy, magamay na tao, mali pa yung man ka, uy. Sila ang mga kawani sa City Hall sa Ormoc nga kulang man sa height, apan confidently guwapo, ilabi na sa ilang panarbaho. Si Ruben Labrador, 26 anyos na, apan 3'2" lang ang iyang gitas-on. Aduna siya 7 ka igsuon ug siya lang ang adunay dwarfism. Apan bisan sa iyahang sitwasyon, wala kini makaapekto aron iya makabot ang iyang pangandoy. Human makagraduate sa high school, nipadayon siya sa iyang vocational course sa electronics. Kamay ko, di ko makatrabaho. Yan. Yun sa manimo pagdalo sila. Ako nakatawan siya. Duha ka tuig nga nagtrabaho sa City Hall si Ruben isip Information Desk, kamaoy mo abi-abi sa mga konstituente nga mosulod sa City Hall. Gamay man apan dako og kasing-kasing nga kon tugahan kuno sa gugma gusto niyang makakaplag og binuhat nga iyahang katambayayong forever. Malagi, kung magkawad kalibutan, balak kamay mo. Okay na ba ito? Mayong lawas. Samtang siya usab si Alexander Haka, 40 anyos, apan susama sa bata ang iyang height. Nagkatapos siya og welding tungod sa iyang paningkamot nga makabarog nga dili magsalig sa uban. Gusto sab niyang matabangan ang iyang pamilya. Sa dagan nga mayor, karon na din nakasudod kini lang. Sa pila ka dagan ni agi nga mayor, karon lang usad ko na pasalamat ko ni mayor og ila uban nga administrasyon. Sama kang Ruben, pangandoy usab ni Alex nga makaangkon og kaugalingong pamilya kauban ang binuhat nga makakaplag kaniya. Pila na makabukuyab nimo? Nga sir, Saka na. duha pa lang. Ano ka na? Pero pa jud. Hapit ka na sa mga ninyo. Maabot na gapon sir, panahon. Okay. Nagadagaron lang nato. Silang Ruben ug Alexander, lakip sa mga kawani sa City Hall nga nagserbisyo sa mga Ormocanon. Sa serbisyo ug trabaho, size doesn't matter. Kini ang gipamatud-an ni Ruben ug ni Alex ang mga empleyado diri sa City Hall sa Ormoc. Suma ni Mayor Richard Gomez sa Ormoc nga patas ang tanan basta adunay katakos nga moserbisyo, dunay yoy luna sa katilingban. For such a big city hall, gamay ang nagbantay. Size doesn't matter. Kanya pagtanaw ni mo, uy, magamay na tao, mali pa yung man ka, uy. Di ba? You know, we want Ormoc to be a, to be known as a happy place.